Mga pasaherong apektado sa gipang-cancel nga flights ilabi na kadtong motambong sa sinulog, giawhag magparibok. Si Maris Puyo sa report. Mga pasaherong dunay kumpirmadong flights gikan sa Enero 15 ngadto sa Enero 19 giabisuhang magparibok tungod sa iimplementar nga no-flight zone sa Manila ug Leyte subay sa pag-abot ni Pope Francis. Ania ang mga kanseladong domestic ug international flights sa Philippine Airlines sa January 15 adlang Huwebes. Samtang aniya ang kanseladong flight sa January 19. Aniasab ang mga kanseladong flight sa Cebu Pacific. O sa Tiger Airways sa January 15 ug 19. Samtang ang AirAsia nagkanselar og 14 ka mga flight sa January 15, 6 sa January 17 ug 4 sa January 19. Panawagan sa Mactan Cebu International Airport ngadto sa mga apektadong pasahero nga manawag daan sa airlines ug magparibok na karon pa lang daan. Ilabi na nga gikatakdang mudag sa sabang mga pasahero dinhi sa Subo tungod sab sa kasaulugan sa sinulog. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.